Gihangyo na ko na itong mga kabataan or mga bata na naadiri sa tubangan. Pageant number 1. Sa kaniadto, ang payak na panginabuhian sa mga lumad, nagsulikad lamang sa pang-agrikultura sama sa pagpangisda o pagpananong. Kabahin niini, adunay usa ka lumad nga managtiayon naggikan sa barangay Consuelo. Nagibuhi ang mga anak pinaagi sa pagpangisda. Bisan tuod pa man sa pipila ka mga bagyo sa kinabuhi ang nagtagamtaman, pero wala gayon nagpatigha ang mga lumad sa ilang tumo o tinguha. Niabot ang mga pipila ka mga henerasyon, kundiin ni uswag ang ekonomiya, uban sa panalangin ni Bathala. Ang pamilya sa mananagat nakalampos sa ilang pagpangiskwela ug nahimo kining globally competent professionals. Tungod niini, naila ang Barangay Consuelo na isa sa mga fishering barangays sa lungsod sa Magsaysay, probinsya sa Misamis Oriental. Mga higala, atong hisayran ang kinasing-kasing na pagpasundayag gikan sa Purok 1 para sa Isda-Isdaan Festival 2023. Alin na, mag-isda-isdaan na kita!